Tawo og si Alan. Usa ka tinguyan kas naglakaw subay sa usa ka agianan sa kakahoyan sa dihang nakadungog siya og usa ka katingad-an nga tingog sa usa ka dako nga kahoy duol kaniya. Ug mihangad siya nga nakurat sa pagkakita nga kinimao ang balay sa Alan mga espiritu nga nagpuyo sa kakahoyan. Mihunong siya og mitutok sa makadyot sa makalilisang nga mga binuhat. Dagko sama sa mga tawo nga nagbitay sa mga sanga sa kahoy nga ang ilang mga ulo ubos sama sa mga kabog. Sila adunay mga pako nga mulupad, ug ang ilang mga tudlo sa tiil anaa sa likod sa ilang mga tiil, samtang ang ilang tag-as nga mga tudlo nga nagpunting sa likod gihigot sa pulso. Sigurado, naghunahuna ang tawo. Kining makalilisang nga mga binuhat mo kaon kanako kung sila makadakop kanako. Ako mulayas kutob sa akong mahimo samtang sila natulog. Misulay siya sa pagdagan apan nahadlok kaayo siya, ug human sa pipila ka mga lakang natumba siya sa yuta. Niini ang Alan misugod sa pagbakho sa makusog, kay sila nakakita kanya nga napukan ug mituo kaniya nga patay na. Ug sila na naog gikan sa kahoy, uban ang bulawan ug mga lubitos nga ilang gibutang kaniya. Taod-taod na kabaton ug kaisog ang tawo ug milukso, mihilak siyag kusog kutob sa iyang mahimo, pahawa. Ang Alan wala maglihok, apan sila mitan-aw kaniya ug miingon, ihatag ka na mo ang usa ka bead na gaba, usa ka talagsaon nga bead nga adunay dobleng epekto, ug mahimo nimo ang uban. Sa diha nga ang tawo midumili sa pagbuhat niini, sila nasuko ug mitalikod nga nanagsinggit. Unya among sunugon ang imong balay, kay ikaw usa kadautan nga tawo. Unya ang tawo mipauli sa labing paspas nga iyang mahimo, apan sa wala madugay human niya na ang iyang balay nasunog, kay ang Alan mituman sa ilang pulong. Tawo og si Alan.